Sa may tirada na ako ani ron. Mangwarta ko din. Ay, ang gwapo ani. Mangita ko ani 150. Para na ako'y kwarta ani. Hoy, 150 oh. 150 ni ron. Duh. 무궁화 꽃이 피었습니다. Hi, miss. Uy, saan 150? Ni? Ay, sorry. Irmitan niyo man di ay. Uy, murag kaigla ko nimo ba? Murag isa ka sa Martians, di ba? Ay, sa boss. Amo, general. Irmitan niyo, kinsa man ka? Isa, huwag ko sala ni mo. Ikaw wala. Pero mo leader nga si Papi Paps. Naa si atraso na ko. Mao kinahanglan ti ka para makapaningil na ko niya. Ha? Hoy! Boys, takpan ninyo. Oh. Karon, ikaw na lang isa. Da, awa. Okay, kuhanin nyo na eh. Ito yung dadon sa tong hideout. Dali. Wait lang. Wait, wait. Okay, cellphone. Araw nyo. Tapos. Kamis akong saging eh. Hinga nilang permente. Nawag. Hello. Hello? Text ni tawag. Kinsa man ka? Hoy, kalimot na ka na ko? Sama sa mong atraso nga dugay na kayto? Ha? Ako na ang leader sa Team Angkol. Ako na si Pidring. Na.
O, nyag ikaw si Pedre. Unsa man po'y labot nako? So man, di ka mo bayad nako? Kay mong tao, nanas akong mga kamot. Ha? Unsa? Oh. Istoryahin mo, leader. Pops. Tabang Pops. Pusang. Unsa, boss? Ako nalpikan. Ay, kudali ba? Agay, boss. Matay, boss. Kauban makata. Kita, oy. Pastilan ko ning tawhanan. Hello! Gipalong na. Kinahanglan ako ang team. Kuha to silang pay balon. Hello, team. To the hideout. Pinata emergency karon. Okay, sige. Paabot ko ninyo. Yes. Ano kang ipatawag ka ni Happy Pops, no? Bas. Basig na importante ni Kwanto. Ano? Buntag niya, Pops. Hey, Pops. Settle down kay na ako importante na impormasyon nga nakuha gikan sa taas, so palihog ko lingkod. Salamat po. Okay, attention, ipatawag ta mo kay naata ka rescue operation. Ha? Kano man, Pops? Isa na rescue hon. Kay isa sa atong mga tao i-kidnap, ay mali, giulnap di ay kay guwang na to. Okay, Pops. Pero, isa mga tao na to. Kaya kung si Dambo, eskwela man. Ay, tama si... Tama, way laid, si Pusang ang naulnap. Dah. Ngano ko ha? Maunay resulta sigig himayot ang katong iyang giadto nga nagtuo siya bayo leader man di sa ato ang kalaban karon tanawa naulnap noon Na, tanawa lagi ng pusang. Sige, magpamayot. na kadto si Dambo bay utro pod ba to mao na akong ginaingon ninyo nga samtang sayo pa undangin na ninyong kalakihan ninyo kay wala yun na'y maayo kasing puta na kasabot. Pops, yes, Pops. Good. Mas maayo na magkasinabtan na ita. Kung importante po si Dambo, kaya nakabalo na mo ako. Kung magkita mo, siguro kayo dito niyo tingon. Badlungan niyo kung manimo. Okay, so, let's move on sa ato ang topic karon. Babahin sa rescue operation. Okay? Mao ni ang mapa. Nakadawat kong report nga ang kuta sa atong kalaban is naa diri. So kani nga dalan. So bayo na to ni. Sa diha ana ta diri. Kuman kurbada 130. Then subidan na ko ta sa bada na ko. Dayon kurbada na ko ta 130. Okay, kuwan nyo. Kani siya mauni ang diri kuta sa ato ang posibleng adtuan kay wata kabalo na atay tulo ka klaseng kalaban. Mao kini ang kalaban number 1 o kalaban number 2 o kalaban number 3. Diri na to itagtag ang PC. Diri nga side ang tuwan. So importante nga makabalo mo nga
diri na ay sapa. Sapa o dako nga bato. Bato na. O diri na ay nagsanga nga dalan. Duha ka buok. Okay? Diri na ay mga bugang. What? Bugang ni. O kani nga lawa, ang kani nga mga sapa diri na ibangka. Duha tagsa ni. Magamit ra gyapon nato ni sa buhon. Okay? So, gusto na ko timan-an ninyo kung unsa ato ang very purpose ani nga mission. Kung pangutan mo ug unsa to. Yes, Pops. Kabalumi. Oplan operation ni Pusang Ligaw. Unsay oplan operasyon, oplan sa imong kagaran? No! Paminaw kay aron makabalo. Dili magpatakad tubag. Unsa to? Ikaw. O plan rescue operation ni Pusang Ligaw. Good. Kana. Di parehas aning isa dire. Mauplan magkakaroon. Okay, Pops, pero ano sa mata magsugod, Pops, kay para maligtas na nato si Pusang Ligaw. Kaya akong pinumo, itaya na ni ba? Sumbagayon na kayo ni. Bitaw, Pops, kid. Ako ganyo ba? Hindi lagi ni mula ko sa bukto. Ang mga hambugiro. Pariha rin yun mong duha ba? Naibot-bot ihinis ana aron mawala ng mga taya. Alagi, Pops, kid. Kaligtaso na kayo mini Pikulong Hupas ba? Okay, tara. Kay murag dili naman yun nakabungan ninyo ang mga butbot. So, ako ng testingan karon dito sa training ground. Bantay lang yung muduhan ako. Ang mapa. So, tara. Let's go. Okay, men. Attention. Atong purpose karon sa training dili lang kay basta dula-dula lang, okay? Kay nakasalalay diri ang Kinabuhi ni Pusang Ligaw. okay, so karon tagaanda mo duha ka opsyon. Kung sa may gusto ninyo, dungan mo o isa-isa. Di, ako yung una lagi kay para matisyan sa Papi Bob sa gunsa ba di nakagahi. Ay, medyo ka na. Ako siguro yung una, eh. Ako lang yung una. Ay, dili lagi na pwede. Dahil sabi. Ay, mas maayog kamo na lang sa unang duha. Di, mas maayog. Kamon lang siguro kay para mas maayog. Dili Maman ka. kay kamong duha mo'y gwapo. Unsa man? Hangyo gani ko, di man musugot, di kamo na lang. Ikaw. Kamu na lang siguro. Ay, ka mga hanggaw dali. Dul. Ha? Guys, sama nan tirada ni mo Paps nga. Uy pa akong mamini mo. Tabangan nung kanamo raw. Kasumbagon na ra ba eh. Sige. Sugo na ta. Kinsa man yung unan nyo? Ikaw na lang. Kay murag karatiho na kay dapat sa. Sugo ito. Lagi lagi ikaw lagi dali diri. Eh, nihangyo ko ni mo gani hawa ka ni sugot. Yan, diri lang. Ikaw muna lang, kailan naman mo diha. Dito mo be. Dungan mo. Kaya dito. Kaya ka pa? Nga na ako may mong gisumbag. Matuyo kay marunong man atong kontra. Nakaligay man. Agay. Sama nang imuha Paps nga. Trini man ka ni. Anong imo man may bunogon? Bitaw, paigo pod. Twinkle little star. Oh no!
Ano to? Kalaban! Gitar ba?